Hello guys. Atong duawon guys, ang ato ang higala guys. Nakalabay ta sa ilahang dapit. Sa ilang gibalhinan guys, ato ko no si Jang himamaton. Ano ito'y patron, ane? Santa Cruz, maudi ay kay dunga mariag to. Adyaw nakalapok akong tiil, mauwaw ta. Hello guys, good morning. Pagkakaroon guys ni ako sa may highway. Sa masananda day baklay lang gyapon ta guys, buntag sayo. Nakita na ko guys kining dakong punuan sa akasya. Ang butog nakailaba mo akasya guys. Gikuha lang na ako na siya og tuyo guys kay nahibuong manggod ko guys kay dugay na kong lantaw-lantaw ng mga akasya. Karon ba ko kita nga mamuwak dahil ni sidya. Ang bot man sa uban kong nakakita, pero ako first time dyan na ako ani guys. Daghan ng punuan sa akasya nakita na pero dyan kita buwak. Pero kani guys, pagkakaroon nakita dyan ako buwak dyan ni sidya. At bang ni sa mong barangay hall, ato makita guys. Ambot o humot baka ni sidya. Anto na kung lako-lako na po guys. Nakita na ko ni guys o ni-admire jud ko aning buwaka. Dili siya komunal guys. Tatlo na kong baklay-baklay lagi makapasingot ta guys. Mo admire lagi ko aning mga buwak. Labi na kay kini guys, dili gyud ni ingon nga komunal. Nindot siya tan-awon guys. Dapat ni sa may pantalan guys. Atong makita guys. Ganahan jud ko aning buongon guys, pero kay di man tagal lagi makapananom kay dagat mo litong amoa guys. Arang bungahan na guys oh. Ha? Unsa man ni color aning imong buongon? Mamaligya lagi ka? Pagkakaroon guys at muduo to sa to ang higala guys kay dugan na makita guys o nahibong ko dako guys kay dako na kay iyahang lahi na kay ang estado sa pamuyo guys di sa una guys nga bisan asa lang siya in town puyo o ingon man bisan asa ra in town siya mangita og kapuy-an guys. Papahawaon siya way igong hinungdan mo na nga ato siyang kumusta og unsa iyang sitwasyon ng dapita guys. Luwir pod ni magtiayo na inay tiguwang na. Daghan intaw maluoy ani nila guys pero pagkakaron baws-baws ang panahon
Sila na po na si babaw guys. Sa una mamalitay rin ni sa una og puthaw. Karon atong bisitahon ilahang pamuyo guys. Naatay mo negosyos kagayan. Bito grabe bito tong pagsuwayan no. Adyo na boy kay singan aning to ganito. baklay-baklay lagi ko kay kana atong tuhod nga konsing de nga di man na magsuroy-suroy. Aglungag lagi kay nagtiguang na kinahanglan mo tag suroy-suroy. Ara paning tonta. Oh. Bitaw guys, ang atong kalisod guys, atong mga pagsuway, do na joy di ay mga samputanan guys, kay gihimo day ang mga pagsuway karon sa ingon malig-on ang ato ang kaugalingon. Murag mangusog jud tag pangitag paagi nga makakita jud tag igo nga kantidad nga makapalit jud tag ato ang mismong panimalay. Kung yuta guys, mao ni hitabo sa among higala guys, kung wa siya makaagi og daghang mga pagsula di sa kunahuna og pamaligya siya ang yuta dito sa Mindanao, mao na karon nga nakabalay gyud siya guys. Padayong gustunahan guys. Nisakasakan ako sa ibabaw nga bayan sa among barangay guys. Ako laman ng kurus-kuruso niya amo ang mga kalye ani guys, ug asa ta lusot ani, asa ta exit. Di ani na po agi guys kay landong man. Mas muangay man ko og makaagig mga kakahuyan guys. Pero daplag karsada. Sa una magbaklay-baklay mo atong kanlusong pwede raman, pero pagkakaroon di na kay dahang sakyanan oy. Rag uwaw man. War labyang tag kanang motor. Uy, nindot buaw bujag imong kapilyaan. Nay misan nyo ron? Oo. Nindot ilang tiles guys. Ikaw day tig-decorate lay? Kami amo ang cluster 1. By cluster day. Ano ito patron ani? Santa Cruz. Mao di ay kay dunga mari adto. Adyaw nakalapok akong tiil mauwaw ta. Lagi. Salamat lay. Ikaw ra malagi usa. Ako sa uban dire. Nindot po lang kapilya guys kay wisag cute gamay. Cute. Ay. Pasensya na mo guys ug maara pilingaw nako karong adlaw og shout out sa ako ang mga viewers guys, followers og Luzon, Visayas ug Mindanao. Kutob sa abuton sa social media guys. Bye-bye.
Bye-bye!